Hello guys, may hapon na tong tanan guys. For today's video guys, ang akong bana guys, siya ang nagtiwas ako ang trabaho sa gawas guys. Yara akong bana guys. Oh. Itiwas niya ang ako ang ipang trabaho. Wala tayo pumulo. Wala naman na magagamot. Siya nagtiwas sa akong gitrabaho guys. May noon kay makapahuway ko. Kuning panghulog. May pangwaan na nanungtong sa serpentina, may mamatay ng serpentina anak. Kanao ka na nanungtong. Na guys. Very good kaya kung bana guys. Kaya ang gitiwas ako ang trabaho sa gawas. Waon na to ni nagbitay dili para mahawa na. Kay mo ni nakakuan. Unsa? Blotter net? Ay, ang blotter net ni. Kana mga kahoy blotter net na eh. Nagipang akong gipang kuan ang kaning namilit kay para malimpyo na nahayag ng balayga. Ito ra man dito kung gitamnan ani no. Ana may blotter net si Los diay pwede yung tangay blotter net ni Los. Taraga oh. Dito. Sakita sa kong kamotoy nga naman eh. Numag nabali. Nahulog bitaw kong cellphone may alago po oy. Kami na kay si Wakwak o si Putre nag-away sa lamisa. Magkuwas akong stand guys ha kay para di ko masigig bit-bit. Pag-stand guys. Karting katulog na mo kung adlaw sa kong bana guys. Ay kay bilar kay ko gabi. Ala sorry. Kaloy. Bilar kay ko gabi guys. Dito be usa kuan sa kong auntie. Sahaya nya. Wala namin ning tugbong sa lubong guys kay dito ko gabi nya. Loy pag akong bana og mukan kay akong bana pag gikan og sambuanga nya. Kadlaw na pud na abot. Mo to nga. Ako siyang giingnan nga di nalanta mo tumbong sa lubong kay dito naman ko gikan. Nya loy pud kayo mo drive pa siya nya wa pay tulog. Motong wala namin ning tumbong gani naman gilubong. Oy dili lagi mag-away. Wait lang guys. Sayo kuning agas ang tubig guys. Very good kaayo. Pasigaon na ako suga daan ga. Na guys akong mubo ra ba kay akong shirt ay maaramina. Aramina ra ba kay akong shirt kay na pantulog ra man akong suot guys. Ay salamat naka-video ko na ako ma-upload. Ani o pamutlo na lang ni. Ani o.
kayo guys. Kita yung pagkarami na ano. Ya. Asa yung pila ko, natawag. Asa yung pila na, anig ka ba? Balik na, matawag na. Tanaw, tanaw, pagbasa ko. Akong giliktan akong husky guys kay samo kaayo. Salamat, harap ko ma-upload kay nakakuan na po.
Hello everyone. Guys, ako ibalik na kamera sa likod guys kay para hayag. So diri ra tataman guys, mabalik lang ko og video kay talikod na ko ang kaning kamera kay naay light. So bye everyone. Thank you sa tanan ninyo suporta. Bye everyone. Bye.